Nakita mga kabombo, dito sa parking space, parking lot sa Kampanya Maritima, libuan ka mga tao ang mitambong sa political rally ni Yogi Ruiz mga kabombo. Nakahakot siya og ingon ato kadaghan nga mga tao, makaingon ta nga kadaghan man ani. Lupig man ang uban mga kandidato, mga kabombo, hinakutay lang sa mga tao. Sus dagko sa dagay mga pa-premium mao di ang mga tao dugin ang uli. Kay dagko unya bungga kayo. Ang mga giandam pod nga mga premyo mga kabombo mao day nga mga tawo bisag alas 11 na wa gyud nanguli mga kabombo nga gipaila-ila pod ang yagabaga kauban nga ni file og COC kaganiha no si Yogi Ruiz mudagan pagka mayor yang napod siya konsehal sa north na siya konsehal sa south pero ayang vice mayor si Tammy Osmeña ayang vice mayor nga gida mga kabombo ang mga konsehalis mao ni Emmanuel Maranga, Bonil Balingit, Atty. Renil Oliva, Omar Quintanar sa South District, sa North District si Eroy Nisiforo, Clarissa Utadoy. Sa North District niya nga mga tao, mga kabumbo, kasi magtuo nga makapurma si Yogi Ruiz ani. Nagtuo ko kaniadto nga di mo dayon, abi na ko og suway-suway lang, abi na ko og testing water ba, abi na ko kanang trip-trip pa ning iya ha. Pero dayon gid og file og COC mga kabumbo. Nagtuo jud ko pag una nga dinhi mo dayon murag kuan ning iya suway-suway lang kasi magtuo rin nga ni file og COC kaganihang buntag. Unya niadto pagka Sabados gabi nag-political rally, mate kadagas mga tao, libuan ka mga tao amitambong sa iyang political rally mga kabombo kasi magtuo nga makahako sa ingon anak gidaghanon sa tao mga kabombo. Nya pag file og COC kaganiha napoy mga supporters ni Kuyo, dapat placards mga kabombo. Mura po para sa mga supporters ni Mike Rama nga ni Kuyo po pag-file og COC. Ani atong pagka October 3 mga kabombo. Pag-file po og COC ni Mike Rama, daghan po mga supporters ni Kuyo, gadapod og mga placards, gadapod og mga kuan kini ang sa tawag ani, kini mga balon. Gasaba-saba po gato karon sa gawas sa Comelec mga kabombo. O niya, matod pa, ang nagpadagan ko ni Yogi Filimon Ruiz, si Bongbong Marcos. Matod pa sa akong kauban, na ako na video, nga giendosar ko no si Yogi Ruiz ni Bongbong Marcos. O niya, akong pangutan na si Kwande, si Raymond Garcia. Si Raymond Garcia, Bongbong Marcos man po ni ang dado ni Raymond Garcia kay Gwen Garcia biya. Sood kay sa mga Marcos. Niya, o doon mga activity na si Bongbong na po sa Raymond. So maglibog ta sa magipadagan ni Bongbong Marcos, si Raymond Garcia or si Yogi Ruiz. Kay si Yogi Ruiz nakapakita man kuno og video sa mga reporter nga ni cover kaganiha nga gipadagan gyud siya. Unya ang nagsugo niya si Bongbong Marcos gyud kuno mga kabombo. Pero si Raymond Garcia kisa may nagkuan niya, nagpaluyo si Gwen Garcia. Unya kasabay suportaran pagka mayor sa Cebu City. Kung si Bongbong Marcos sa pusultion, bakit sabay iyang suportaran pagka mayor? Si Yogi Ruiz ba or si Raymond Garcia ba? Nga si Raymond Garcia suod biyan na pinangga biyan ang pagumangko ni Gwen Garcia. So basta kay mao na ang nigawas nga report nga si Bongbong Marcos ang iyang gipadagan pagka mayor sa Cebu City mao kuno si Yogi Ruiz mga kabombo. Nang gidala ni Yogi nga pagka vice mayor mao ni si Tammy Osmeña mga kabombo.